Sige, taksi ako. Sige, hintay. Doon na to. Oh. Lah. Buka, hinag buka kayo. Hinag buka mo. Sige na. Sige na. May mga tao surusurot ito. Langoy din ko. Ako naman siguro yung magpunta. Asa ba? Asa ba? Jiral. Asa ka Jiral? Mamay kayo opisina ka malibang. Oh. Hapit na naman. Dali sa kulit, dali. Bukos. Oh, wala pasama ka. Na. Ikaw, kalau ba? Masuk tadi orang tu ni ke? Ni asam daro. Mana? Daro. Ano mo ka kay malibang usam kay kilibang ni? Sige, boss. Kapando ka na ani mga tawo nasudsuro diri ron. Ani, boss. Wala ko pusin. Wala ko si pusin. Grabe hay kay wala isu pa. Boss, kay tubig paron wala may isu armas. Adon na ko. Sulu tangan ito. Panawon mo sebaran. Sao ka na ni Roma? Unhan na ni Roma kani mo gina ayo ni kalibang-kalibang bro. Ha? Dugay na wala to ka. Suntok yun. Ya. Murag ma. Exercise gini ko makalawasan ron paugatan. Na. Sa plano. Tapi wala to. Ito. Ato suga. Oke. Grabe! Kung kayo mag-ito, asa na ba po? Kung magbaling tayo, limpang na ang buwan kayo. Para. Pang disunod na digay mitero. Jiral! Asa na gano'n? Jiral! Asa na tuhanan. Grabe! Tuhanan. Supra mo din ang buhay. Jiral! Sulod! Jiral! Asa mo ka Jiral? Grabe kayo. Kung kayo mag-ibalik, upang misunod ligit yung makontra na ko ron. Galig ya kay! Masapat to na! Ano mo tingog kay! Masapat to na! Galig ya! Sabo ba ibo? Asa mo gano'n? Tawa lagi na! Normal mo gano'n! Dadali tayo niya! Tuo ko tingog! Basta ikaw ba? Wala! Galig ya! Kaya mo! Galig ako! Galig ya! Tugnaw! Galig ko! Hoy! Ano mo niya? Dari mo din! Tugtog daw may! Dito ko niyo! Kapotong! Nga, may dito kaguran! Karoon pa kami! Say, kani mo! Bayad kaguran! Kapilo! Kawatan mo! Tulisan mo! Kawatan! Wag ko rin ako! Balik ko rin! Natakong nyo! Rasaw! Sunod at sige! Asal kita dulu ito? Jiral! Asa ka Jiral? Asa ko? Bus! Kan, masaan ka kayo? Jiral! Ini asa mo ron? Tanda! Tara! Biasa itu foto nak, aku perlu ada di rumah kita. Ya, waktu ni mau betul? Ini mau mana dari Garijal. Apa sini? Atau tak sini di sana ini kau me? Oh, Muslim? Mana me? Sige, nani. Tapi ni diri lo, kamu bahala ka na diri. Sige, sling karate. Mana? Wah, coba. Ini tadi, bagai mengita tadi juga. Kan naik earphone. Oh, mana? Aku yang aku nana. Kenapa?
Bangon mo na ako ng liso na ron. Hindi tamo tutun. Ito yung masagot ng kamay ko. Na naman ta sa sakong lugar, wala na aircon. Sige ra. Awayo na nato kay kuno sa man may mga awat ani. Sige, sug na ito ni. Sige. Sa isog ining kaguran o pirata. Sige. Sige. Para masulyan mo akong Bruce Lee ba. Wah, na. Sige. Sige, tawar ka ni. Kagura. Pirata. Sakita bay. Kita bay. Sakita kusuga man manuntok sila no. Patay, di tapalakan si bay. Kasi balos mo tapon. Halos na. Ay, halos. Oh, niya patay mo. Na, wala tuman mo ninyo. Ako na may pagawat. Nahulat sila balos di ay. Ulat ko na sila. Kita na po be. Sige, pre. Kita musok ko dito malumbag itong mga patay daga. Bangun na. Sige, pre. Dito ang planong balos. Balas na pre. Balos na ito. Sama. Kita ba? Pila na mo no. Dilaw mo Balos na. na? Sige. Ani, pwede di ko kay go. Balas ko. Sakita. Di pwede. Bubalos pa ko. Ika. Diyan mo. Di pa mo surrender na mo. Dili. Boss na yung mga awat na pagbitaw ni boss. Aw, naara ba na? Hindi. Okay naman mininyo, mga awat lang po be. Nauna rin ninyo. Oh, nauna naman po be. Kalit, mga gubing sakit na minatabuan nila. Sakit, ilo mo tingon. Abi na mo matulo na mo. Abi na mong naman kaya, manong hindi mo kaya na mo. Abi mo kataya mo. Karaan mo me. O tara, pato naman tayo ito. Dah magbayad na ta. Oh yan. Awatan naman po dahil mo. Awatan naman mo. Ayaw na.